Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa-usab kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita, pagadumalahon kini siyong higala, Brother Isaw dito, Brother John dito, kini usab si Brother Libby Clavis, magaingon welcome kamuntaran mahigala. Sa pagpadayon, atong hangyoon si Brother Isaw alang sa opening prayer. Atong ihatag kaniya ang panahon. Okay mga higala, magampo kita. Amo nga dalampanan og silimbahon nga Dios nining taknaa sa kahaponon. Kami nagapasalamat diha kanimo sa panibag-ong kahigayunan ang binhi sa kamatuoran among mapatalinghugan dinhi sa kanginan. Kami nagahangyo diha kanimo nga magapanalangin ka sa matagusa nga nagapaminaw niining nga programa nga sa diin sa ilang pagpatalinghog sa mga pulong, ang mga pulong nga nagagikan sa balang kasulatan dili mahimong kawang silang kinabuhi o kini mahimong mapuslanon sa matagusan nila ka kinabuhi nga mugiyas matagusa nga moduol moalagad diha kanimo. Magapanalangin usab ka sa tanan tawo ron nga nagapaminaw nga dunay nagkalain-lain nga mga suliran ug balatian silang kinabuhi. Magapakita ka sa imong gugma ug milagro ngadto kanila o Dios aron sa diin usab sila makahimo sa pagduol pag-alagad diha kanimo. Salamat nga ikaw maghatag magatubag sa imong pagampo. Pagdawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no atong tanan nga mga kahigalaan. Kutob sa naminaw karon sa radio ani atong mga kahigalaan nga nagtan-aw sad sa ato nga live no sa atong Facebook live. So gina-welcome mo namong tanan higala, pwede mo makapadangat og mensahe namo ni Brother John. Maka-text mo namo o niya pwede sad mo nga maka-message sigala din sa ato nga live no sa atong Facebook live. Atong gina-welcome ang tanan ato nga mga kahigalaan kutob sa naminaw og naglantaw karon sa atong live no sa bisan asa nga part sa kalibutan. Kinasing-kasing mo namo higala nga gina-welcome sa atong tulumanon. Makapadangat mo og mensahe namo dinhi ni Brother John. Aron ato ng basahon o niya atangin ninyo karong taod-taod ang ato nga pagtubag sa pangutana. Ato nang gina-welcome mga higala ang inyong participation karon na amoy mga dugang tubag. So ato nang gina-welcome no nindot na nga makatabang sad mo mga higala sa pagpasabot sa mga pulong sa Ginoo ngadto sa ato mga suki nga tigpaminaw. So sublion ako ang tanan atong gina-welcome karong gabiuna dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Aniya ato dang i-congratulate no ang kadtong mga ang 15 kabuok nga ning dawat kaganiha sa baptism no. 14 ni adto sa Tagasa Church. Kanya na isa nga sa Kadwawan. Pero tulo ni adto higala mga nahimo na tong makaigsunan mga tigpaminaw sa atong programa sa radio. Usa ni adto si Brother Fredo Arsar Saliho katon diha sa Punta na Ilo no. Congratulations sa tanan nga midawat pinaagi sa bautismo. Hinaot pa nga ang Ginoo magpanalangin ninyo og sauban nga mga churches then ginahimo ang baptism ning adlaw. So congratulations sa tanan.
Okay, sublion ako atong gina-welcome ang tanan unya palihog higala atong i-share ang ato nga programa ngadto sa atong mga kahigalaan para sab sila ma-bless po sila, pinaagi silang pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. So welcome ang tanan. Okay, ato ning siguro sila si Brother Isaw na siguro yung mga importanteng ipadangat nga ninyo nga mga pagpangumusta, Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Ato lang sab nga pasalamatan ng atong mga kaigsunan dinhaa sa Santa Fe sa ilang makununayan nga pagsuportag pagsunod sa ato nga programa dinhaa sa Bantayan Island. Hilabi na sa atong mga matikon nga makabatanunan dinhaa sa BICD District. Salamat dinhaa ninyo mga batanon sa inyong mga pagsuporta, pinahagi sa inyong pag-tune in sa inyong mga radio. Maingon man sab dinhiya sa Kinatarkan Island. Ato nga pasalamatan ang ato mga kaigsunan dinha, mga Escalikas family, Ilustrisimo family, maingon man usab mga kaigsunan sa kiniang nila ni Brother Boy Alice dinha. Mayong hapon kaninyo. Maingon sab dinhiya sa ato mga kaigsunan sa Hebetngil Island nila ni Kiosito og Nantisining, Ilustrisimo, mayong gabi ninyo dihang tanan. Labi na dinhiya sa Malapascua Island, dili pa gyud ingon nga totally ni nga dunay ingon ato ang kaugalingon nga church, pero ato nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan sa ilahang mainiton og madasigon nga pagpangalagad sa Ginoo nga bisan taliwala nga temporary lang usa ang ato nga church dinha, pero sa gihapon sila mainiton nga nagapadayon sa pagdaig og pagpangalagad sa ato ang Ginoo. Ato nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan sa Maya Church diin nga bisan sa kabisihon ka nas matagabi busy gyud, pero doon agad sab sila higayon sa kini ang paglantaw sa Facebook Live sa matag programa nato sa matag gabi nya sa tanan-tanan na lang no nga mga kaigsunan nga nagasunod og nagasubaybay sa tong programa, labi na dinhaa sa kini ang Leyte si Brother John Michael 5 na dinharon sa Leyte din may gabi yung tanan dinha mga kaigsunan. Salamat sa Brother James sa imong feedback nga doon na gid tay daghan nga mga listeners dinha sa Leyte. So siguro si Brother John doon na po mga pagpangumusta sa ato nga mga listeners og mga kaigalaan. Well, daghang salamat Brother Isaw, mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Atong gipasalamatan una sa tanan, dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi, taliwala sa mga bagyo o taliwala sa mga alantuson nga mag-aabot sa atong kinabuhi, pero naghatag sa igo nga lutsanan kusog nga makahimutas pagbarog pagdapig paghapon diha sa Dios. Sa tanang mga naminaw karon kutob sa gabot ng Sibya, no? Salamat sab sa tanang mga kaigsunan sa Nazareth Church. Dalaygon ang Dios o dalaygon kamo. Salamat sa pag-abi-abi ninyo sa inyong ubos nga igsuon kaganina og hope nga ang Dios magapakamaayo og magapanalangin sa inyong mga kinabuhi. Tuguti nga ang grasya og kadagaya sa Ginoo magaabot diha kaninyo uban ang pagkamatinud-anon kamadasigon sa inyong mga pagtuo. Og ining gabi na salamat po di nila ni Ate Nati Insinso ni Kuya Jose bisan pa sa ilang tag-as nga mga panginaron, pero pabilin silang batanon o kusgan sa ilang mga pagtuo. Maayong gabi sa inyo din ha, bana Brother Lito Palens ang pamilya og tanan na lang sa mga kaigsoon diha sa Villava Church. O gunya kuhan sa San Isidro Leyte sab diha sa Linaw, sa mga Kalusor family, mga lumapak tanan diha nga mga kaigsuonan. Maayong gabi sa inyo ha. Dinhi sa daha diot, no? Kumusta sa tanang mga kaigsuonan sa daha? O gunya ang Dios magpakamaayo kaninyo, especially nala na Mr. and Mrs. Inting Mahait, Romeo Gonzalo, Romeo Itang, Brother Agri Dakal. O gunya salamat sa inyo ang
gugma ug di pa lang jud dugay nahurot ang inyong salamat jud sa inyong mga gipadala. Ang Dios mo ay magpanalangin sa inyo og sa mga kaigsunan dinha sa Masbate. Maayong gabi sa inyong tanan unya dinhi sa tibuok Bugo City, sa Daan Bantayan, labi na gyud sa mga kaigsunan diha sa Bantayan Island ubos pagdumala ni Pastor Arnel Paalisbo og unya usab sa Kinatarkan Island. Maayong gabi sa inyong tanan dinha og ang Dios magpagkamaayo sa kanato nga tanan. By the way, atong na-mess na kayo din sa itong programs Pastor Joel Teranani. Keep up the good work mga kaigsunan. Unya ato gid ay nga pasalamatan diha sa Tagasa, no, dunay 15 at 14 pero usa ana gikan sa kaduwan out of 15 souls nga gibautismohan kaganina. Tulo ni adto ang radio listener, no, usa gyud nini si Brother Fredo or Brother Fred Sarsaliho niadto maging Sabado diha sa Tagasa Church doon sa akong Brother John. 12 na gid tuig kong naminaw sa inyo. Just imagine ka 12 years nga paminaw unya kaganina pagud niya nadawat ang balaan nga bautismo. Thank you so much Brother Fred, and Dios magapalig-on sa imong bag-ong pagtuo des Ginoo. May nawi si Brother Johnny Alburo. Brother Johnny, kumusta ka din hinaot pang okay lang ka unya main tato Brother Johnny og doon na kahigayon makabisita bapod ka diri sa ato nga programa sa radyo. So Brother Johnny, maayong gabi og sa tanang mga kaigsunan, no? Labin nila ni Mr. and Mrs. Judito Mulihon og sa tanang nagpaminaw karon. Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ta mga higala, ato ning basahon ning ato nakita sa screen, ato mga pinalangga nga mga viewers, ato makahigalaan nga nagpaminaw og naglantaw sa ato nga tulumanon karon gabi na. Okay, ato ning tan-awon ni ay mensahe ato ning basahon. Good evening sa inyong tanan. Watching from Hilotungan. Niasad si Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby og sa tanan nga nagsunod og naminaw ning programa. God bless. Ato sa nakita ni Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaninyo Sir Brother Isaw, og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa Sir, God bless sa tanan. Niapod si Jibib Damalia Ubaldo. Ang iyang mensahe, good evening po, God bless from Tikaw Island. Mayong gabi diha sa tanang taga Tikaw, no, naarbatay inyong asosasyon diha gikuan ni Pastor Efren Damayo. Naka-schedule ta diha sa Tikaw Island na Masbate. May gabi sa inyong tanda niya. Salamat sa taga Tikaw nga nagbiyo sa itong programa karong gabi na. Ato sa nakita din si Jemel Dequino Laloses. Niya ay mga heart yang gasan og kamot nga nagpray. Niya pod si Sister Remedios Dihito. Mayong gabi ninyo Brad John, Brad Libby, Brad Isaw. Naminaw ron sila Manang Linda og Samuel Brad. Okay, nagmaring salamat niya. Kumusta nila ni Ninang Linda o Ninong Samuel, no? Nogra din sa Kabangkalang Church. Tinuon na kanunay gini silang naminaw. Unya maayong gabi sa inyo diha nang Ninang. Ani ato pong nakita din si Leomads Auman Mibato. Ang yang minse, good evening, brother. Watching from Kabang Rayan, P.O.B. Corpus, Masbate, sure. P.O.B. Corpus, Masbate, Kabangyaran, P.O.B. Corpus, nakaabot pa din brother Libby.
Oh, noon ang masbate ikumparar kaniadto og karon di na gid ta kaingon nga masbate kay ang medyo nakabati era si masbate sa una ang mga karsada pero karon manindot na. So salamat sa taga masbate nga naminaw sa atong programa. Ato sa nakita si Ma'am Jofel Broniula de Hito Miralles. Hey ma'am, may gabi ini mo da ma'am. God Eves po, Yo John and Uncle Libby. God bless po. So, God Yes bless also, ma'am, maayong gabi. Salamat sa pagbiyo ma'am. Unya, kumusta? Okay, pwede mo gihapon mong hila makasend og mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon kay ato nang basahon ang inyong mga messages nga mudangat dinhi sa atong programa. So, niya kong basahon sa akong cellphone. Hi, Kuya Libby, good PM, great lang ko nila ni Lolo Crispo o Lola Emelita. Iya ni Apo, si Britzel James, watching from Mount Zion Church sa Camotes Island. Ay, maayong gabi ista na taga Camotes. Kumusta din, Brother Ralph? Tanos, Brother Ralph, dito, Brother Unya si Mr. Yoyong Gonzaga Wadyong hunong na nana pagsigin mo pangdaot sa imong isig karelihiyon kay buglay magaina stanan unya magsigi mo og adto anang mga pang Bible studyan diha inyong pugong-pugungan tingali unya og usa na sa mga tupi-tupi nga mga tulubago ni Ginoo ayun na nang magsigag pangdaot og nagwali kas may balita yung Gonzaga wali lang diha ayo lang pagsigig panghilabot sa uban kay nahinumdum ka diha guys lungsod sa San Francisco wa biyagi ka makatuwas sa atong public debate nagpapuli ka ni Pransing nga taga Talisay Cebu nang hunong na ni anak kay o kamaturan ng imo sulti lang dis kamaturan alang sigig panghilabot. Okay, padayon tayo gala ato ning lilion makadiyot ang ato nga screen sa nag-like unya nag-heart niya si Edmar Kaayon, Noypi Moreno, niya sad si Brother Gerardo Lobitania sa Australia ni. O niya po. Dabi, may gabi ini mo diha, dabi, bangsa mong pamilya, ni Pastoran di Suson. Niya po, Sister Jonaline B. Coralde. So, thank you kay Sister Jonaline, Brother Binji, no? Uban sa tag-iagyo diha sa Pejaroba Resort nga sa ilang kanunay pagpagamit basta panahon sa bautismo. Welcome diha ni Sister ni Ma'am Arrogante ang mga mag-decide alang sa bautismo sa ilang resort free diha sa Kadwawan. Salamat kyug kaayo. Niya sad si God Binsig. Niya pod si Brother Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad. Niya pod si Elizabeth Tonyakaw Nidia, Jemel Dequeno Laloses. Niya ato pong nakita ni Brother John Michael Cinco, Ronilo Itang, Liumads Auman Mibato, Virgilio Patindol Rivera, Marlon Federicos Venisa Velces de los Santos, Grace Madhos Menchavis Franises, niapod si Roselyn Mainit, tani sa Grace, o niya si Joan Mingo Goliemas, Jofel Broniula de Hito Mirales og Silvelin Villaganas Necesario. So, salamat sa inyong pag-view o pagpakig-uban dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, makapadangat kaya pong mensahe gala kaya ato lang isalot pagbasa ang inyong mga mensahe nga mudangat dinhi sa ato nga programa. Okay, na itong basahon. Hi Kuya Libby, good PM. Great lang ko sa akong tatay ug nanay nga bag-o pa lang ni dawat sa bautismo si Ethel de Aini sa taga Camotes. Okay, salamat no. Niya congratulations ni atong mga bag-ong ni dawat sa bautismo. Okay, na pa ito basahon. Brad, tinuod yun ni kanang nilansad nga mga tao
yawa stanas dili na botaran katong di kita botar ng yawa stanas sa mga tao kay kurakot na wala na nabuhat nga proyekto kuani amigo ni Brother Isaw ani ato ta mga higala sa unahan ato ning delikatan pagtan-aw ning atong screen niya pod si Nuipi Moreno. Good evening ninyo, Bro Liv, Bro John, Bro Isaw. Di asad si Bro Joel, kauban na mo diri. Og sa tanang naminaw, kapag laom, og shout out pod ko, palihog sa tanang midawat sa atong labong makagagahom, sa bagong nabautismuan, hinaot og paningkamutan nato ng tanan pagpangalagad sa buhing Dios. Salamat sa pagbasa. God bless. Salamat nimo Brother Rufino Moreno. Okay mga igala, dili ta magdugay adto ta sa adto ta sa pagtubag sa pangutana. Mao ni pangutana nga atong tubagon karon. Brad, ngutana lang ko. Nganong nag-SDA man mo nga daghan man untang kapilian nga relihiyon? Mao ni pangutana Brother John, mga kaubanan. Ang iyang pangutana, nganong nag-SDA man kunuta nga daghan man untang kapilian nga relihiyon? Ngano kaha? So atang higala ang mga tubag o niya amo ning tubagon niya makaparticipate mo. Amo diha nga na SDA pod. Ngano na SDA man po mo? Nganong SDA man yung gipili? Pwede na inyong ipadangat diri inyong personal testimony. Nganong ning SDA mo, nganong gibiyaan ninyo yung pundo kunya ning join mo sa SDA unsay inyong rason. So ako sing delikatan ni Apol si Brother Jeffrey Miralias. Tuani sila sa Bukidnon karon. Good evening ninyo diha ambungan nga mga radio evangelist from Tribo, Libby, Abring og Junior. Tuani nukad sa Bukidnon sa Bagong Taas. So sa okasyon dito Brother Lib, unahan man sa Mountain View College ang Bagong Taas. Likuan gina padong sa IBC tungod kay kasal pod sa akong pagumangkon Brother John si JR katong engineer o niya abogada po diyang asawa. Ugma man ang kasal adto sa Bagong Taas. So tuwa sila ro dito nanimba sila si Marley, sila si Jeffrey o ang mga ikagawan tuwa dito. Okay, adto tas pagtubag higalas pangutana. Unang motubag Brother John, anya Brother Isaw, Brother Joel o niya akong pagatapuson mahigala. Brother John. Okay, daghang salamat tayo Brother Libby. Mahitungod ng pangutana nganong nag-SDA man mo nga daghan man unta ang relihiyon nga kapilian? Yes, naay daghan nga relihiyon nga kapilian, pero dili daghan ang relihiyon nga pilionon. Klaro ba? Og kining SDA usa ni sa mga naapil sa mga relihiyon nga pilianan og mauni ang amo nga napili. Nganong nag-SDA mo tungod kay mauni among napili kay ang SDA apil ni sa mga relihiyon nga pilianan. Unsa man ning SDA? Sa kadaghanan nanon kini siya nga Sabadista. Sa rason nga ang gipili pud namo nga igpapahulay adlaw Sabado. Mao na nga gitawag nilag Sabadista. Bisan pas daghang mga pundok nga mga Dominginista ay nagduha ra man gyud ni ang very known gyud kaayo nga igpapahulay ang Sabado ug Domingo napun-an sa Friday sa mga Muslim o nga maunay ato nga gipasabot sa nangaging mga gabi. Well, unsa man ni ang SDA? Unsa may gipasabot ani? SDA gani Seventh Day Adventist mo na gipasabot sa SDA. Unsa man gyud ang insakto gyud niana nga pagkapasabot labi na naa may mga bata karon naminaw sa atong programa. Seventh Day Adventist pundok na nga nagabantay sa ikapitong adlaw ug naghulat sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Munay gipasabot sa Seventh Day Adventist. Ang kamupod nga mga Domingista, Dominginista, Adventist gihapon mo. Pero dili lang mo Seventh Day Adventist kundi First Day Adventist kay ang inyong gibantayan
mauman ang adlaw nga Domingo ingon nga adlaw nga igpapahulay sa katarungan o sa rason nga nagbantay mo ingon nga igpapahulay sa Domingo tungod kay nabanhaw si Kristo niya ng adlaw ug mauso na ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles. Muna'y duha ka rason sa dako nga pagpamuot-buot ug pagpanghilabot sa ikaupat nga sugo sa Dios, 10 na pulo ka sugo nga mong adlaw igpapahulay. Ang ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo inyong gipili inyong gipulihan tungod kay diha sa 7th day nagbantay sa ikapitong adlaw unya inyong gipulihan og unang adlaw nga mao ang adlaw nga Domingo. Karon kung inyong tan-awon ang Isaias kapitulo 24 versikulo 5 nagsulti, ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang akong mga balaod ug mga kasuguan. Busa ang hinungdan o rason sa kahugawan sa kalibutan karon tungod sa mga namuyo kay ilang gilapas ang balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios giilisan og balaod sa tao, ingon nga kini mauna ang balaod sa Dios. Mao ning gisgutan sa Marcos kapitulo 7 versikulo 7 ug 8 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ilang ang gipanudlo o gipakadoktrina ang mga pagtulunan nga iya lamang sa tao. Busa kining pagbantay sa adlawng Domingo, iya lang na sa tao, dili na iya sa Dios, kay ang iya sa Dios 7th day. Mo na nga na kuan lag Adventist pundok nga nagbantay sa ikapitong adlaw naghaluat sa kadang pagbalik ni Kristo. Sa laktod pagkasulti, kamo mga Adventist dili mga 7th day Adventist kundi first day Adventist. Naklaro naman siguro na. Karon unsa may kalainan ni ining 7th day Adventist o ang first day Adventist? Ang kalainan ini mao nga ang 7th day Adventist nagsulod gyud sa gisugo sa Ginoo anang ikapitong adlaw. Tanawa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadto sa 10 sa duay version imong basahon kuang gani ni sa kuano sa kananang first page dinhi nga gisulti dinhi ani ini hinigugmang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. So kinahanglan gid ang pagtuon pag-ayo sa Biblia, kay kung dili gid ka magtuon natural nga makuan ka malihis, unsa maning malihis, masimang gyud ka. Muna gikinahanglan ang pagtuon ug ang pagsusi sa Biblia ug ang gitudlo diha sa Biblia. Amadod pahinumduman mo ang adlaw nga Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Sa ulong kaadlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimo og bisan unsa. Karon nganong nag-SDA mamong daghan may relihiyon nga kapilian, akong balikon ang SDA apil sa mga relihiyon nga pilianan og kining SDA mao'y among napili og kamulang gyud ang first day Adventist nagpili pud niya na. Pamalandong kung asa ang pagpili nga insakto kay ang balaang kasulatan gisulti sa nang ikadawang Timoteo 3:16 ang tibuok ng kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan nga ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang SDA nag-SDA tungod kay ang gitudlo sa Biblia ang adlawng ikapito mao ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios. Among gipili ang iya sa Dios dili ang iya sa tao. Well, si Brother Isaw maghahatag og dugang pagpatinaw ani mga bahina. Brother Isaw? Okay, dagang salamat sa nagpadangat sa pangutana, din salamat sa Brother John. Ang iyong pangutana higala nga sa kadaghag reliyon nga no nga Seventh-day Adventist man ang ginpasakupan. So
kung imo nga lantawon og susiyon, dunay nagkainlain nga rason ang mga miyembro sa Seventh-day Adventist ngano nga Seventh-day Adventist ang ilang gipili sa kadaghan sa relihiyon. Pero for sure, usa lang gyud ang nahimo nga generalized nga rason kun dili tungod kay ang mga doktrina nga nakita sa Seventh-day Adventist haom man kun unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kaigalan. Lalong-lalo na pag maghisgot na og adlawng igpapahulay, maghisgot na og kasuguan, kanang tanan mga kaigsunan og mga kaiglan nga doktrina nga gitudlo sa Seventh-day Adventist naa na makaplagan sa balaan nga kasulatan. Dunay daghang mga relihiyon karon nga kapilian tinuod na, pero dili tanan nga relihiyon nga imong mapili sa kadaghan mao na ang tinuod nga nagtudlo kun unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaigalan, doon nalay pinasahi nga gihimo ang Dios nga ilhanan sa iyang katawhan. Kung imo nga lantawon og susihon, ang gisulat sa kini ang Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 ug 20 nga ang mga tinuod nga katawhan sa Dios kadtong mga nanagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay, which is kining adlaw igpapahulay mao ni ang gipakadoktrina sa Seventh-day Adventist diha sa napulo ka sugo maingon man diha sa adlaw nga tingsimba mga kaigsunan og mga kaiglaan. Tanan nga mga relihiyon nagbase og nagtuo kang Kristo, pero dili tanang relihiyon sab nagsunod og nagbantay sa gihimo nga pagtulon-an ni Kristo. Kung imong lantawon og susihon Mateo kapitulo 5 bersikulo 17, si Kristo nagbantay sa sugo. Nan mauman usab ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist or ang doktrina sa Seventh-day Adventist nagpadako sad sa pagtudlo nga gikinahanglan bantayan og sundon ang sugo. Kay diha sa pagbantay pagsunod sa sugo mailan nato kun kita diin banda nakahimo og pagpakasala mga kaigsunan og mga kaiglan, nakasala ba kita or wala. Nan kung ato pang padayonon doon na sab gihapon sa Seventh-day Adventist nga gitudlo mga kaigsunan nga mao kining gitawag nato og dietary law or balaod sa pagkaon. Naasab ang pagbaton sa maayong panlawas or balaod sa maayong panglawas. Kining tanan makaplagan diha nga gitudlo sa balaan kasulatan kining mga doktrina nga naa sa Seventh-day Adventist mga kaigsunan og mga kaigalan. So sa laktod nga pagkasulti ngano nga gipili ang Seventh-day Adventist nga relihiyon nga gipasakupan sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist tungod sa rason nga walay laing nakita sa mga nagpasakop sa Seventh-day Adventist nga ang Seventh-day Adventist mao nihaom sa gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan og mga kaigalan. Ngani kung imong tanawon ang kini ang Isaias kapitulo 8 bersikulo 20 mga kaigsunan og mga kaigalan, imog yung makita nga gisgutan nga ngadto sa pagpamatuod sa kasuguan kung sila dili magpamatuod sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila. So diha sa pag-ila og kini ang diha sa pagsusi kung unsa ang tinuod mga kaigsunan nga pundok nga makadala sa atoa ngadto sa pagtudlo sa balaang kasulatan ato nga masusig makita dinha kung kini nagtudlo sa pagbantay or nagpamatuod sa pagbantay pagsunod sa kasuguan mga kaigsunan. So balikon ko hinungdan ngano nga ang mga miyembro sa Seventh-day Adventist, ang Seventh-day Adventist ang gipili nga reliyon or pundok pagtulunan mga kaigsunan og mga kaiglan tungod sa rason mo'y ilang nakita nga kini nga pundok mo'y nagsunod kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. So alang pas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Joel Tirana. Okay, salamat Brother Isaw noon. May gabi sa ato ang mga higalang mga suking tigpaminaw nga nabot sa tong tingog karon. So kabahin sa pangutana sa atong usa ka higala nga naghisgot ngano nga nag-isday iman mo nga kadaghan sa relihiyon nga pilian o mapilian. Tinuod higala daghan kay relihiyon nga mapilian. Ang pangutana karon, mao ba na ang mga relihiyon na nagtudlo ba na sa mga pagtulon-an nga gibatna ni Ginoong Hesus? Nagpili mi sa SDA mga higala tungod kay ang mga pagtulon-an nga gitudlo sa SDA
mao may mga pagtulunan nga nakita diha sa balaang kasulatan unya mao na ang gihimo ni Ginoong Hesus. Mabitaw na diha sa pinadayag 14:12 nga naghisgot ani ang agda sa mga balaan unya naghupot sa tinuan sa Dios, nagbantay sa sugo. So ato makita mga higala kung unsa ang mga pagtulunan nga gibantayan ni Ginoong Hesus mga higala, kinahanglan mo atong sundon. Og nakita namo sa SDA nga gisunod na, gitudlo na sa mapananglitan sa gitudlo ni Ginoong Hesus nga tumanon ang mga kasuguan sama sa napulo kasugo. Kaya diha bitay usa ka batan-ong dato. Nangutana kang Ginoong Hesus siya magtutudlo. Mabasa nato sa Mateo 19:16 ngadto 19 na nagingon diha nga magtutudlo unsa may akong maayong buhaton aron makapanagya ako sa gingharian o makasulod ako sa gingharian sa langit ug makapanagya ako sa kinabuhing way katapusan. Ang gitubag ra gyud ni Ginoong Hesus mga higala, dagisgot siya nga kung gusto ka nga makabaton sa kinabuhi o gusto kang makasulod sa gingharian sa langit, bantay ang mga sugo. Kana mga higala nga gitudlo ni Ginoong Hesus nga mga sugo, makita nato na nga nas na pulo ka sugo. Og ang inyong mga higala nga mga SDA nagtudlo niya na unya ang napilian namo nga mga ka na SDA karon kanagang pundok sa SDA kay mao man po'y mga pagtudlo og mga pagtulon-an nga gitudlo nga iya ni Kristo nga naa sa balaang kasulatan. Sunod nga point, kanang naghisgot mahitungod sa adlay papahulay. Ang adlay papahulay kung atong basahon sa Lucas 4:16, nabatasan ni Kristo mga higala, musulod siya sa sinagoga, matag adlong igpapahulay. O ato nang basahon sa The Living Bible, naghisgot na nga Saturday. O niya, atong padayon na nagbasa sa The Living Bible sa Lucas 4:31, every Saturday yun, nag-adto siya sa sinagoga, nagwali siya didto. Pangutana karon, daghan mang mga pundok untang mapilian, maubay gitudlo ng anang mga pundoka nga bantayan lang papahulay? Wala gitudlo mga higala. Kanang imong giingon nga daghang mapilian nga mga pundok, nagtudlo na sila nga wa na ang adlawng igpapahulay kay didto ra na sa Israel og way labot ang mga Kristiyano. Pero gato ba ang balikan baya sa buhat mga higala? Buhat 13 o buhat kapitulo 14? Ang adlawng igpapahulay mga higala, gisaulog na didto sa mga karaan nga Kristohanon. Matag adlaw papahulay, karaan tong Kristohanon. So din nato makita mga higala nga dako kay kalainan, mangita tas nagkadaiyang pundok nga pwedeng mapilian pero wa magtudlo nining mga pagtulon-ana. Anhi pagyud sa pagkaon, daghang mga pundok nga nakita nato pwedeng mapilian pero wa magtudlo nga ang baboy gidili sa Ginoo nga ipakaon, lakip na ang dugo. Pero unsay gitudlo sa Biblia diha sa Levitico 11 mga higala bersikulo 7 nagingon nga ang baboy tuod pikas og kuko apan wa nag-usap mahugaw kini alang kaninyo. Kini mga higala wa ni gitudlo sa bang mga relihiyon. Bugtong SDA lang ang nagtudlo ni mga atong gi-examine. Unya ang Bible pod nakita nato nga ang gitudlo sa SDA napod sa Bible. Mao na nga way duha-duha ning sulod sa SDA ang inyong mga higala nga kaniadto dili SDA. Unya karon nahimong SDA, nahimo pag yung defender sa SDA. Kaya nga naman, gilabanan ang pagtulunan nga naa sa balaang kasulatan nga may gitudlo sa SDA. Kay kining mga pagtulunan nga iya sa Ginoo og dili sa tao mga higala. Kung gusto ta nga makabaton og kaluwasan, gusto tang makahimamat sa atong Ginoo, sundo nato ang pagtakaran sa Ginoo nga gilatid sa balaang kasulatan kay sa pag-abot sa adlaw sa katapusan, panilngan og husayon retas Ginoo sumala sa atong nahimo. Sa pinadayag 22 mga higala sa 7 sa 12 og sa 20 mga higala naghisgot si Ginoong Hesus. Mobalik siya sa dili madugay og magdala siya sa iyang balos sumala sa ibayad sa atong mga binuhatan. So gatong binuhatan karon nag-exercise ta sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, ang atong ganti mao ang kinabuhing walay katapusan. Apan kung nagsupak ta mga higala, ang atong ganti sa adlaw sa katapusan kalaglagan. Busa magpili ta karon, kinahanglan atong himuon sa atong desisyon ang pagsunod o kun ang sa pagbalibad. Ang among gipili mao ang pagsunod
sa pagtulunan sa Ginoo nga mao sa gitudlo sa inyong mga higala nga mga SDA. Akong ihatag ang dugang panahon ngadto kang Barleby sa dugang pagpatin-aw nining bahin. Okay, daghang salamat no. Unya, salamat po sa pangutana nga atong gitagaan og pagtagad karong gabi na. So kamo day higala kung namoy mga pangutana so isend na dinhi namo ni Brother John aron ato nang matagaan og pagtagad. Ni ato sa ning tan-awon makadiyot mga higala ang ato nga screen. Bago na itong nakita dinhi nga nagpakig-uban na to, naglantaw sa atong programa. So atong nakita ni si Edmar Kaayon, aniya niasad si Mirian de la Cruz sa Kalunsod. Nakita po nato dinhi sila si God Binsig, aniya si Lucilian Alice, aniya niasab atong nakita si Brother Basilio Notarion Jr., Jeremy Suarez, si Froy Alcuma, si Brother John Moses Rosalejos Poyot, si Noyjin Siu Hilig Mitante. Aniya po sila si Liumads Mibato. So mo ni mga Nias Adrelim, anak ni Pastor Lauron, sila si Brother Jeffrey Miralias, guban pa din nga atong nakita mga higala. Okay, ato ning lantawon makadiyot ni asay mga mensahe nga midangat dinhi mga dugang tubag ni Brother Ronilo. Ang SDA nagtudlo sa pagsunod sa mga balaod sa Ginoo nga may gugma, disiplina o kaugalingon alang sa kayuhan sa membro. Munay usas mga rason sab ni Brother Ronilo itang nganong nagdesider siya nga mahimong Adventista tungod kay siya nakita nagtudlo sa pagsunod sa balaod sa Ginoo, wa magtudlo sa pagsupak, nagtudlo sa pagsunod nga may gugma na disiplina sa kaugalingon alang sa kayuhan sa mga membro. Anyaniasad si Brother Joseph Kimno ato po ning tan-aw ning iya nga tampo. Okay, salamat sa imong pangutana igsuono. Nganong nag-SDM o ako para nako naagyoy daghan nga rason. Una, sa wala pa ko ma Seventh-day Adventist, Katolik man ko. Walay hanaw ang akong kinabuhi. Buhat og mga dinautan kay wala man ko matudloi og mabadlong sa Biblia. Ikaduha, naghan kog relihiyon ang nasinatian sa una. Akong gitulotimbang mauman lang gihapon wala man kaayo ko matratar sa Biblia. Walay kausaban ang akong kinabuhi. Apa ni abot ang panahon nga nakabati ko ani nga programa. Akong gitimbang-timbang sa akong pagtuo og sa uban nga relihiyon ang Seventh-day Adventist gyud ang nagsulti og tinuod sigon sa makita og mabasa sa Biblia kay walay gitago, walay gihikaw ang tanan gitudlo gyud og dinhi na inganyo ang akong kalag og sa dihang na SDA na gyud ko og akong nakita ang akong kaugalingon nga aduna gyoy kausaban kay natratar naman ko sa Biblia og maayong pagkatudlo mao nga gipili nako ang Seventh-day Adventist igsuon mao na ang akong dakong rason. Salamat sa imong pangutana igsuon. God bless. Niya pod si Brother Gino Arcabal ato panintanaw niyang testimony pod ngano man is Brother Gino nga nahimo man ning Seventh-day Adventist. Ingon siya ni sagad karon ang tao mo ingon gyud nga bisan unsa daw ang relihiyon pariha lang daw kay Ginoo raman kuno gihapon. Ngano man na nga ingon man ana ang pag-ila sa tao tungod kana Brad Texter sa wala gyud itug-an sa mga dagkong simbahan
kung unsa gyud ang katuyuan sa Ginoo og mao ang tao wala gyud mahibalos kamatuoran. Niapod si Alma Mahait. Happy Sabbath and good evening to everyone. God bless you all always. Okay, God bless you also, ma'am. Anya, madto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Salamat sa pangutana nga nag-send din itong programa. Mao na higala kung namoy mga pangutana nga nindot kaayo, inyong gikalibgan o nya nagkinahanglan mo nga matagaan og husay inyong mga hunahuna. Ay mo pagduha-duha sa pag-text namo ni Brother John. Kalipay na muna basta pangutana nga maghatag og dako o nga pagtulunan kanang heartily gyud ta nga nangutana ba nangutana ta kay gusto tang mahayagan ang atong unahuna yan ang butang atong ikalibgan. So ikalipay na muna sama ani nga pangutana nga gipada dinhi ang pangutana niya yung siya Brad ngutana lang ko nganong nag-SDA man mo nga daghan man unta ang kapilian nga relihiyon. Tinuod na pero daghan ng kapilian nga relihiyon sa kalibutan. Daghan ka higala. Pero ang among napilian ang SDA region. Nga naman kay dinhi na mo nakita sa SDA ang mga pagtulunan nga gitudlo nga naas bala ang kasulatan. So among gisusi ang Biblia. Onya gisusi pod ang pundok kung asam pundoka ang nagtudlo haom sa Biblia. Among nakita nga di as SDA mo hinungdan nga kadaghanan na himong SDA. Gani rong adlaw daghang mga dapit sa nagkalain-lain nga lugar nga ginahimo ang baptism. Dias na ilo na ay 7 ka buok nga na-baptize kaganiha. O niya, dihas tagasa, dito gihimo sa resource kaduan, 14 o niya, na ay isa ika-15, o sa ubang dapit, daghan nga gihimong bautismo ning adlaw. Kadtong mga tao nga nabautismohan, ang ilang rason higala, nagpabautismo sila, tungod kay dinhi nila nakita sa SDA ang dalisay og tinaw nga kamatuoran. Way lipod-lipod nga kamatuoran ba? O sa man pananglitan nga kalainan. Dinhi sa Biblia, gisultis Biblia higala nga si Kristo Dios. Gituho ana sa SDA. Naamas Biblia. So ginasosi sa uban sa marliyo na tudlo nga Dios Kristo. Dios SDA nakaplagi. O niya, asa mang punduka ka nagtudlo man ang Biblia nga ang balaod sa Ginoo tumano na samtang kita adunay pagtuo ngadto sa Dios nga ang pagtuman mao'y makitang resulta sa pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay sa Roma 3:31 ang mabasa diha gibungkag banato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo. Wala gayod ipabarog nato ang kasuguan. So, ang Biblia nagsulti nga dili day pong buyding bungkagon ang balaod sa diha nga ang tao na matarong pinagis pagtuo. Mutuman nga naman, dili mo supak kay ang pagsupak sa balaod sa unang Juan 3:4 sala man gud na ang pagsupak. O niya ang pagpakasala pod sa bersikulo 8, iya pod sa yawa. Ang Seventh-day Adventist nagtudlo sa tinuod ing sakto nga napulo kasugo. Wa dugangi, wa kwae. Nay ubang pundok nga nagtudlo og 10 Commandments pero gipang-usab ang mga sugo, naay pipila ka mga sugo sa napo kasugo nga giusab. Sa mapananglit, giduli ang pagsimba sa mga kinulit nga larawan. Na as isde makaplagi ang di nagtudlo nga di magsimba kay naa sugos Ginoo. Ikaapat nga sugo sa Dios nagsulti nga hinumdumi ang adlaw sa Sabado nga iyas Ginoo. Dili na sa Adventist na kita ang mga higala nakaplagan na amnas Biblia. O niya nagsulti pa yun ang Levitico 23:3 nag-ingon ng Ginoo sa unom ka adlaw magbuhat ka
buhata ang tanan nga imong buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw pahulay og mag-usa kamo alang sa pagsimba kanako. Kining balaora dili gayod mausab. Wa man usman ning balaora. Ang Sabado adlaw sa pagsimba nag-ingon na bisag asa pa mo dapita, kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw iyong pahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kay kining balaora dili mausab. Amo ning gisusi og di aras Adventista higala nagtudlo nga wa gyud usbang igpapahulay. Giisip gihapon nga mao ang opisyal nga adlaw sa pagsimba ang adlaw ng Sabado. Ingon ang Ginoo, kining balaora dili gyud mausab. O niya, giusab na sa uban. O, tanawang mga palibot nga pundo karon. Kalabanan mga Sunday keeper, nagbantay og Sabado. O niya, ni nakita sa Seventh-day Adventist, nagtudlo nga way kapin kung kulang mahitungod sa adlaw nga pahulay. So may hinungdan usa na rason nga ning tipon sa Seventh-day Adventist kay sa diha nga nakatuon ka na sa Biblia, nakasabot ka nag-unsay gisulti sa Biblia, nagtuon ka ayaw mangita kag pundok. Asa kahang pundok ka nga ning haom sa akong gitun-an sa Biblia. Kay mangita kag kauban kay laay be nang mag-alagad kag Ginoo karong usa. Naba ni ginunsultihan nga Numan is an island. Dili mabuhi ang tawag bag-inusara. Kinahanglan nagi kauban. Mao na nga ang tao nga nakasabot og nahibaw og unsay naa sa Biblia sama pananglitan asa man punduka karon na nagtudlo sa tinud igpapahulay. Diri anang punduka susin mo Domingo po diri pod Domingo napoy uban Bernis pod. Unya napoy uban nagsabado tuod pero dili giila ang Sabado igpapahulay. Giila lang nga Sabado sila magsimba tungod kay ang ilang negosyo madaot man sa adlawng Domingo kay Domingo man ang kalabanan nga tianggi. Nibalhin og adlaw Sabado pero wa nila ilha nga Sabado igpapahulay. Ang Seventh-day Adventist miila nga ang adlawng Sabado igpapahulay usa kana kabalaan nga adlaw, sagrado kanang adlaw nga iya sa atong Ginoo. Sumala sa Exodo 20:8 ngadto sa bersikulo 11 mga higala. So mao'y hinungdan nga nganong ning Arimis Adventist o mausay hinungdan sa uban nga mga bag-o nga may tipon sa Seventh-day Adventist tungod kay sa diha nga nag-study sila ilang gi-compare ang pundok nga ilang gibarugan og ang Bible study nga ilang napaminawan. Ilang nakita, layo ramanid ang amo sa gisultis Biblia. Ni alang-alang nakasabot ka, magpabilin gyapon ka, bisag nakita nimo nga wa nagtulos ka maturan, simpre mo balhin gyud ka. Kay ang gusto nato nga mangita magitag pundok nga kanang pundok nga ang pagtulunan ning haom sa doktrina diya sa Biblia. Sa diha nakita nimo wa ning haom, dili na mo yes Ginoo. Nga naman kay delikado ba kaayo ang mabasa sa Santiago 2:10 ang maglapas bisalang usa ka sugo wikas balaod samara nga nalapas niya ang tanan. So nagpasabot na nga dili pwede nga ato nang pilion ang atong mauyunan sa sugo. Samas na po ka sugo. Dili pwede nga siya atong tumanon o sa atong lapason. Kinahanglan nga ang tanan yun atong tumanon kay mismo si Kristo nga atong manuluwas ng sulti siya. Engon siya nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasugan. Dili pwedeng sayloan, kinahanglan ang tanan mahigala ato nga sundon. Akong basahon ni ay mensahe, Mr. Texter nganong ni Adventist ko tungod kay nagtudlo sa matuod nga kamatuoran nga naas Biblia gikan ni kang Paribelio Lecciones sa Tambungon. Anya niya pod si Rolf Necesario de la Cruz. Hi, hello, good evening sa inyong tanan. Watching from Hilotungan. Okay, salamat no. Pagtanaw, salamat po kaayo. Wa naman tayo mahigala sa dili pahingpit. Tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song ug atong hangyoon si Brother John Hito alang sa closing prayer.
Mga higala mag-ampo kita, mahigugmaon dalang panan nga Dios nga naka sa trono